Karon ang ikakatluag duha nga Domingo sulod sa tuig. Pasiyo na. Ang Ebanghelyo niining Dominguha nagpakita sa kalainan tali sa mapasigarbuhon ug hakog nga taghatag ug sa matuuhon ug mapaubsanong biyuda. Daw mahanduraw nato ang managlahing pagbati sa mga taong na nagdala sa ilang mga halad dito sa templo. Ang garbuso ug ang masaligon kaayo sa kaugalingon nga mga dato nagpakita pag-ayo sa ilang kamang gihatagon apan ang ilang mga halad wala makakunhod sa ilang kabahandianon. Ang mapanaganon ug mapaubsanong biyuda mihulog ug duha kadako sulod sa hulganan. Sama sa biyuda sa Sarefya, sa Refta, masaligon siyang mihatag sa dyutay nga maoy na hibilin aron siya mabuhi. Usa ka magtutudlo sa panahon ni Jesus, nakatimaan nga ang duha ka tukmo nga salampati nga ihalad sa kabos nga tao mas bililhon pa kaysa libo ka mga sakripisyo nga gihatlad ni Hari Agrippa. Nang matuod ni ini si Jesus, kang kinsa man kita mo dapig? Sa magtutudlo sa balaod ba nga mitanyag sa pipila sa iyang naghinubra nga katigayunan? O sa kabus ba nga biyuda nga mihatag sa tanan nga sarang niyang kabuhian? Pamalandungi kini. Ikaw, mihatag ba sa unsay sobra o sa imo ba hinuong gikinahanglan? Puno sa kadasig, palihog tindog alang sa pagsugod sa Santos nga Misa.
sa ngalan samahan o sana ko sa Espiritu Santo ang Ginoo malaa kaninyo. Maiksoon may buta kayong tanan hanyan ko kamot sa buwan ka namo paghalad ng Santo sa Misa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan labi na sa atong nasod, sa atong provinsya, sa atong lungsod, sa atong tagsakasakap ni Malay. Yapisam na ito katong tuwan na sila ang kinabuhi ang taas sila dawatun sa Diyos dito sinurian sa langit. Arumay mo kita ang takot sa pagsalmot ni Santo sa Misa mangayo kita pasaylo sa atong mga sala. Kita ang tanan. Nakakumpisal ako sa Diyos, makagaom sa tanan. O kaninyo, maigsoon nga nakalapas sa akong dakuyamot. Sa nauna, sa pulong, sa buhat. O sa wala pag buhat, sa kinanglan nga buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong akong sala. Busa nga muyo ako kan Santa Maria, kanunay ulay. Sa tanang mga angel o mga santos. O kaninyo, maigsoon, karunyam po sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluya anong takita sa Dios makagawang sa tanan, pasailoon sa atong mga sala, o dadong takita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa langit. Thank you.
magampo kita. O Diyos, nga gamanan ug maruyon, parlipli kami sa tanang katalagman. Hatagi kami kagwasan sa Espiritu o kayuhan sa kalagok sa lawas. Aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinagis manon sa Kristo nga imong anak nga buhi kari uban kanimo diha sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Miadto si Elias sa Sarifta, ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy, ug itawag niya ang byuda ug giingnan, "Palihog dadi akong jutayng tubig aron makainom ako." Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babay ug giingnan, "Hatagi usab ako gamayng pan," ug miingon ang byuda, "Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug diyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay." Ug miingon kaniya si Elias, "Ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan himui una akong jutay nga torta ug dadangan hiikanako. Ug pagkatapos, paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak." Kay nagingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, "Dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo." Milakaw ang byuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias. O wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana. Sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Manon hangtod sa kahangturan, nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahiluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga lang. Ang Ginoo kalang.
og mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Diyos o Siyon, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo kalagko. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Kay wala musulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao, nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin na nga tubang siya karon sa Dios, alang og tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala musulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan. Kay magantos unta siya sa makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunoa, nagpakita siya karon sa makausa og alang sa tanan sa naghinapos na ang tanang panahon. Aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa og tapos niya na hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Manaha kaninyo. Pagbasa gikan Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marco. Samtang naglingkod si Jesus duol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang dato ang naghulog og daghang kwarta. Unya, miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biudang kabus og mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an og giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niing kabus nga biuda. Kayang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyang ikahat, iyang
sa tanan nga iya, gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsoonan ko ni Kristo, mayong buntag ganyong tanan. O, ang atong Ebanghelyo karon nagpadayag kini. O, di na kay Ebanghelyo, kundi di atong mga pagbasa, nagpadayag kini sa istorya may tungod sa usaka, kinabuhi sa usaka biyuda. Mungkin sa ug unsa man ang anaa sa biyuda. Nganong yatagan man ni Kristo ug dakong pagtagad diha sa atong pagbasa ni ikakatlo ag duha nga Domingo. Migsuon kong atong tan-awon sa kasaysayan before sa panahon ni Kristo, ang mga kababayenan walay kwinta sa katilingban. Ang mga kababayenan ipakasama lang nga sa usa sa mga butang sa ilang mga bana. O ang mga babay dili tugutan nga makaangkon og posisyon o katungod diha sa katilingban. Kay lagi ang mga babay hoy, unay tawag og PNB lamang o pirmi nga naara sa balay lamang. O subot ipasabot nga ang babae sa una luoy kaayo o kinaluoyan. Samot na gyud kung ang usa ka babae biyuda na. Nganuman tungod kay kung biyuda na ang usa ka babae, wa na siya kasaligan. Tungod kay wa pa siya kwinta sa kalibutan sa unang kapanahonan, wa pag isay bana nga iyang kasandigan. Mga kung mabiyuda ang usa ka babae, wag mohagsa ang iyang ang kalibutan o ang iyang bili musamot o kawala sa mata sa katawhan. Magluoy kaayo ang kahimtang sa usa ka biyuda. Mausab kini ang among kasinatian kagahapon sa dihang kasinatian sa itong mga volunteer sa balay sa kabos kagahapon. Atong gaspel karon naghisgot og biyuda kagahapon, nagtukod punta og duha ka balay dito sa Baklayon, pulos pod mga biyuda. Ang usa ka biyuda wala say kapansanan ang iyang edad, mga 60 o mga late 50s. Way kapansanan apan ang iyang duha ka anak pulos inosente o tawag na to og abnormal o dili masugo, mga ulit tawag daga na unta pero dili yun masugo. Unya ang usa dili unta inosente ang iyang mga anak, pero ang maong biyuda PWD o person with disability, mga iyang duha ka anak napugo siya og hatag siyang usa ka anak sa igsuon rosab sa iyang bana. Ang kahimtang sa biyuda sa unang kapanahonan o sa atong gitukuran o balay kagahapon, kinaluoyan. Apan diha sa atong pagbasa kayron, luoy ba ang kahimtang sa biyuda? Diha sa unang pagbasa o diha sa Ebanghelyo, dili luoy ang ipadayag ni Kristo. Nga numang dili man luoy, tungod kay ang buhat sa biyuda giday kini sa Ginoo. Ngano giday man sila sa Ginoo? O ilang gipadayag ang giingon ni St. John Paul II, mingon si St. John Paul II, nobody is so poor that he has nothing to give, and nobody so rich that he has nothing to receive. Wala ko na pinagpubrihan nga walay ikahatag, o wala po'y kinadatuan nga walay madawat. Kung ana alang ang kinaiya sa biyuda nga andam mo hatag, andam mo sakripisyo sa unsay na aniya para sa iyang mga kaigsuonan. Mung unsa pa mangi atong makatunan
niining atong mga pagbasa karon niining ikakatluag duha nga Domingo niing kapanahonan sa simbahan. Ilabi na ang kahimtang sa biyuda nga ato karong gihisgutan. Una, gipadayag ni Kristo that God's presence become most visible when we are most helpless. O ang presensya sa Ginoo mahimong klaro o halata diha sa dihang wala tay lain nga kapainan sama sa kinabuhi sa biyuda. O ang Ginoo, ang presensya sa Ginoo is most real sa dihang weak o walang wala ta. Pero apan wala kini magpasabot nga wala ang Ginoo sa panahon nga naatay daghan o abundata. Apan mas dali nato mabantayan ang presensya sa ulihok sa Ginoo sa dihang makaluoy ta. Ano man mapunay panahon nga kanunay ta o sa kinasingkasing muduol ta sa Ginoo. Humo na ipadayag diha sa footprints in the sun, sa footprints in the sun nga sa panahon nga murag naglisod ta o dili kay in nga kita nag-inosara ta kundili ang Ginoo mipasan ka nato sa panahon sa atong makinahanglan. Basta kanunay lang ta, muduol ka niya, musangpit ka niya, muhihatag ka niya sa atong kugalingon sa panahon nga sa atong mga kikinahanglan sa pagpadayon, sa pagpakabuhi ng kalibutan. O ang ikaduha, God mysteriously demands from us the act of giving, especially in moments when we are and when there is nothing more left for ourselves. O ang Ginoo sa sekreto nga paagi, miawa ka na to sa pagpadayon, sa buhat, sa pagkamanggihatagon, bisan pa sa panahon nga walang-wala ta. Kayo sa tigipadig ni Kristo, bisan sa panahon nga walang-wala ta, dili o dili tapasagdan sa Ginoo o iyagyuta nga tabangan sa atong mga panginahanglan. O gipadayag yun ni Kristo diha mismo sa una nga pagbasa sa barsahon sa mga hari nga diin si Elias miadto sa usa ka biyuda na ngayo o si Panginoon ni Elias na ngayo siya og tubig, ikaduha na ngayo siya og pan, nga diin nasayod unta si Elias nga ang maong biyuda diha nalayo sa tukay usa lang ka kumkum nga harina nga parlang unta sa iya kaniya sa biyuda og sa iyang anak. Pero unsay giingon ni Elias, ayaw ka balaka kay ang Ginoo dili mutugot kanimo nga malaot ka. Kung muhatag ka, tagaan pagyud ka. Humaw ni gipadayag diha sa una nga pagbasa sa pasahon sa mga hari. Umaw sab kini ang nahitabo sa ato karong ebanghelyo nga diin si Kristo wala mo pahunong sa biyuda sa paghatag sa templo bisan pa sa katapusan nga butang nga iyaha. Kay matupas to ebanghelyo ang duha ka dako nga iyang gihatag mao kato ang iya nga panginabuhian, pero iya pag kinigihatag sa Ginoo tuod kay para sa biyuda. Kung iyang ihatag sa Ginoo, ana-ana kaniya ang tanan. So kining mao mapagbasa nagpadayag kini kanato nga ang halad sa mga magtutulo sa balaod mao kini ang gitawag og justice. Oh, yeah. Hatag lang kung unsay naa. Pero ang gahalad sa biyuda mao kini ang gitawag nato og generosity. Ang pagka ang tinuod nga pagka manghiatagon dili kay muhatag lang kung unsay sobra. Mao nakahinumdum ko nining mao nga atong pagbasa karon sa usa ka istorya o sa usa ka pamilya nga naa silay tulo ka buok anak. Unya sa tulo niya ka buok anak pulos mga lalaki ang usa nila kinamagulangan gwapo man miigiinan siya sa iyang ginikanan. Doy gwapo man kadoy mayo nimo magartista ka aron mosikat ka daghan pa ka og kwarta. Unyang ikaduha nga anak bright man ka ayo mo tong miingon pud ang ginikanan. Ikaw doy kay bright man ka pag abogado doy. Unya ang kinamanghuran kay hinayon man
Bueno, ikaw do'y kay hinayon man ka, hala, magpari na lang ka. Oh, so, unsam na ito ihatag sa Ginoo, pinilian di ay. Agida, padayon ni Kristo sa Ebanghelyo nga kung muhatag ta ang katapusan nga atoa. Oh, dili kay muhatag ta kung unsay sobra. Oh, matod pa ni Mother Teresa, miingon siya, give and give, fill it hard. Nasa ato pa ang tinuod nga paghatag o paghalad na aning pagsakripisyo sa paghatag. O dili ta manundog sa uban nga mga kandidato, dili tanan nga muhatag lang kung magpapili na sa pagkaypahalagi dool na ang eleksyon. O nga muhatag aron mahinumduman pa. Ang Ginoo kung muhatag ta sa tinuod anay, hinumduman ta niya hangtod sa hangtod o dili sa eleksyon lamang. Palihog, manilog. Nagatuo kami sa sagad Diyos ang mahal na agahong tanan, magbuhat sa langit o sa yuta, o sa makita o dili makita. Nagatuo kami sa sagad Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Diyos, kailangan sa mahal sa labay katuigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod na Diyos ikan sa Diyos sa matuod. Ganak libinuhat o sa kinasamahan. Pinagin ka niya ng mong tanan. Tuod ka na itong mataw alas itong kaluwasan. May kanawag si Gikan sa langit. Sa dalang si Espiritu Santo, nahi mo siya may lawas Gikan ni managaulay o nahi mong tao. Tungod ka na ito gilang sa sasakro sa subo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay o ilubong sa katunaw na banaw siya at matuman ang kasalatan. Misa ka sa langit na galingkod sa toho sa mahan. Mubalik siya ang may yaon at pagkukom sa mga buyog sa mga minatay. Ugang iharin walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo ang inumang atag sa kinabuhi. Nagigan sa manong sana. Dungan sa manong sana, gisimba sa uhimaya, ugmisulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko ng simbahan. Nagaila kami sa sasakamunyan, alas sa pagkasiluan sa mga salam. Nagpaabot kami sa pagkabanaw sa mga natay, ugs ka nabuhi sa mga abot ng kalibutan. Amen. Ang biyuda dito sa templo, mihatag sa tanan niyang gihuptan ngadto sa Ginoo. Ang iyang kamanggihatagon, makahimo natong mapaubsanon. Manggihatagon usab kita karon sa ato mga pagampo alang sa uban, agigtubag ngadto sa Ginoo nga makanunayong naghatag ka nato sa atong mga gikinahanglan. O sa matag pagampo mingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa tanang katauhan sa Dios nga mahinangpon kitang madawat sa mga buhat sa gugma o pagpangalagad nga ipadangat sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang ni atong nagdumala sa atong nasod nga makaangko na sila sa grasya nga sarang makapauswag sa atong ekonomiya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang kanatong tanan nga naghatag kita sa matuod nga espiritu sa pagsakripisyo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa mga batan-on nga manggihatagon silag mutubag ug musalig sa migugmaong laraw sa Dios alang kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa sulugon sa Dios, Chufilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kanugangan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang sa mga nangamatay, nga nangandoy nga mahiuban na sila kang Maria ug sa tanang mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Karon ato sab nga ipadayag ang nagkaida nato mga katuyuan,
mapag-ampo ngadto sa Ginoo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Labawang manggihatagong Ginoo, dawat ang mga pag-ampo nining katilingban, nga naghalad siya kugaligon, uban sa labing halangdong pari, imong pinanggang anak na nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihugling ko natang sunang pag-alan. Kaya ng Diyos sa taong kalibutan, kaya kikan sa mga halos, kaya mo ang pahalabot sa taong ginama sa kamasal taong, may mo kinapahan sa kinapahalan ka ng dahil ko ng Diyosan Diyos. Dahil ko ng kaya ng Diyos sa taong kalibutan, kaya mo binong abot sa taong ginama sa kamasal taong, may mo kinigilim mo ng halos ka ng dahil ko ng Diyosan Diyos sa kanto. Palihog dindong. Mga isuon, pag-ampo ka mo, ako ngayon sa kapiso, dawatong ta sa Dios, ang amaan makagahom sa nga tanan. Dawatong ta sa Ginoong sa kapiso, gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayag paigmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Amen. Amen. O Dios, nga maluyon dinining Eucharistia, gisangyaw na mo ang kamatayon sa Ginoo, dawat ang mga kasa nga mong gihalad o tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma kini among kipangayo pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos ka man Diyos na tunay makagahom sa katanan. Ang ayong matarong ngayon na magpasalamat kami kanimo kanunay usatang dapit. Kaysa na kong kaloy, gihigugma mo gayon ang kalibutan sa ingon nga imong kipadala ang among manobos ang imong anak.
imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinunua hawa sa salap aron imong igugmaw dinhi kanamo katong imong igugma diha kang Kristo. Iusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinagi sa among pagsukol apan iuli kini pinagi sa pagsugot sa imong anak. Ubo sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nakasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang balay hunong awit sa pag-ingon. Santos kayo ka o ginawang tuburan sa taang kasantos. Ipadaan mo espiritu aron pagsantos ning magagasa. Arumay mo kinalang kalamong kalawas sa dugo ni Jesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kukulingon ni kuwa sa pan, may pasalamat ka ni mo, may pikas umiatag nining at to siya matinunan o mingon. Dawata kinin ninyo nga tanan o kana, kahit kinin mo nga akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sasama pa kita po sa panayapon may kuwas sa sakaris, may pasalamat ka nimo pag-usab, miyatag nini nga to siya matinunan o mingon. Dawata kini o panginom ka mo nga tanang kika nini kahit kini mawangkali sa akong dugo sa bagok tunay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo alang sa tarang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayan o pagkabanaon ni Jesucristo, nagalad kami kanimo maning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon nga matubang malakad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas doon ni Kristo, magkayo sa diya sa Espiritu Santo. Inum dumig ni imong simbahan sa bukalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, ubahan ni Francisco among Santo Papa ni Patrick Daniel among Obispo, sa nang mga pari kining katawhan nga kay-usa sa pagpangaliw po sa imong ngalan.
Hinumdumi usabang maigsuon nga nangamatay, labi na makalag sa makaigsunan, nga among apil sa pag-ampo, suludin santos nga kasalogan, o katong among maigsuon nga mihalin, hilabi na katong nabiktima sa nagkadaiha nga mga katalagman. Malao mo nga mabanhaw sa tanang nga matay na si mong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag si mong naong kaluoy kaming tanan. Himo kaming ayan makaambit sa kinabahing tunhay, uban ni Maria ay nahan nga hulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostolis ug sa tanang mga santos, nga nakatuman si mong kabot o latas sa katuigan, uban kanila mong ikaw nga daigo na mong ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong ana. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Iyata ka na kanimo makagaom nga mahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungogog gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magamputa sa man ato awiton mga pulong ang itudlo kanato sa atong manunobos. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kadinaw ning panauna aron tilabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtala kapabot kami nga malaumon sa pagbalik sa Kristo among Ginoo ug manonobos. Ginoon sa Kristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw yata ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buigari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
O di pakita na ito at tinuod na itong palaginig sa unay, palagdait mga kaninyo, palagdait, palagdait. Kinahimo ang atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios na kawagtang sa masala sa kalibutan. Bula na kinapit alang sa bangkete sa Ginoo kitantanan. Ginoo, dila ko ngay ang mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang, ug mamayo ako. Ang lawas dugo ni Kristo mag-amping kanako, alang sa kinabuhing dayo.
panlihog nindo. Magampo kita. O Ginoo, nakapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong giyata kanamo. Pinagi sa imong espiritu, baskuga din ay kanamo ang imong kinabugi. O imuha nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ampo nga tugang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa kadautan o mga panglingla sa yawa. Ang Diyos magbanlunta kaniya, kami nangamuyo nga mapagsanon, o ikaw o prinsipe sa sandaluhan sa langit, pinaagi sa langit nung gahom sa Diyos, magbanlod sa imperno kang Satanas, o sa mga dautang espiritu, nga naglibot-libot ning kalibutan ug nagtinguha sa kaparutan sa mga kalag sa katawhan. Amen. Palihog lingkod alang sa mga pasalamat ug pahibalo. Aduna kitay second collection para sa BEC or JKK. Balay sa kabus. Kagahapon naghimo kita og duha ka balay sa atong igsoon nga taga barangay San Juan Baclayon Bohol. Ang atong nga gigam-an ang pamilya ni Godofreda Banwa o Irenea Pansito. Sunod Sabado, maghimo ta og duha ka balay sa atong igsoon nga taga Barangay Look ug Bungamar. Mapasalamaton kami og dako sa mga volunteers, mga barangay officials ug sa tanang katawhan nga misuputa og naghatag donasyon ug uban pa. PPC meeting. Karong adlawa, November 11, ipaygayon ang PPC meeting sa may alas 2 sa hapon ato sa atong Pastoral Center. November 12 to 13, clergy meeting. Karong Lunes o Martes, November 12 to 13, adunay formation seminar ang mga kaparian sa atong diocese sa Talibod ato sa Panglao. Tungod ni ini, wala kita'y misa karong Martes. Daghang salamat. November 13, Santa Cecilia, Kapistahan. Ang tinuig nga pagsaulog sa kapistahan sa patron sa musika, magsugod na karong November 13, Martes, sa pagsugod sang litul may misa, ang novena ipaygayon sa alasay sa buntag. Ug sunod nga adlaw, ang novena ipaygayon human sa alasay sa misa sa buntag. Sa bespiras, November 21, ang misa prosesyon ipaygayon sa alas 4 sa hapon. Sa kapistahan, November 22, ang misa nga pagatambungan sa tanang choir ug mga musikero ipahigayon sa may alas 5 sa hapon ug isunod dayon ang salo-salo adto sa gym. Muduyog kita sa pagpasidungog kang Santa Cecilia, labi na kay kitang mga hagnaanon, may gugmaon sa musika. Daghang salamat. Adunay meeting sa social action, human sa ikaduhang misa adto sa Pastoral Center. Daghang salamat. Doon na lang ko yung gamay nga. Ako'y babawal, ako'y bahog, napabailain akong mga hukma. Ang akin si Father Piot, ako'y nagbunyag ini sa Inabanga. Doon ni sila kapari, nakakarumasahin sa director sa uskilahan sa Santa Monica Institute. Huwag ang usa, si Father Balihos, no? Taga unya, kinisiyan, nasahin din ni Kadiot. Unya, nakahukom, mubiya lang siya pagkapari. Salamat ko pag-ayo, no? Nga nakabisa pa ko kay maglisod naman yung po ko pag-misa tungkol kay papamataho ni sila. Hastas mo siyang abet. Oy, nasayang ko sa 1961 dito sa Ubay, wapamataho silang duha.
kapari na ko dito sa ubay, no? Usab, salamat ko Kinoo nga gihatagan pagkaglugway sa akong kinabuhi. Walang diigyo ko, mubya, mamangani nga sa matag kadlaon. Ako d'yo yung mangunay sa pagrosaryo uban sa mga tao o lumina sa Miyerkules, Biyernes o Sabado, no? O dili ko pamisahon, kanang mukonsilibretan ko, no? Mapira ko sa misa, gustuhan ko kung kanunay ko makalagar sa Kinoo. Salamat, abot ko 53 katuig kong napare, no? Sa dagang kasalamat, labi na siyang pag-ampo. Atong daigon pasalamatan Kinoo, hingga sa Eucharistia pangabitan, pinagi sa masipang palakpak. Na salamat tong choir, mga minister at our servers, o tibok katauhan sa Diyos. Tong hatagan sa masipang palakpak, at tagsatag sa kagulingon. O, confirmation lang sa katong announcement sa meeting sa social action. Katong announcement niya tong aging Domingo. O, dili to karon. O, so walay meeting sa social action karon nga adlawa. O, kaya natura tong iaging Domingo. Unya, ang atong sanktuaryo na nagsige nagtrabaho. Unya, ning abot na ang atong ipamutang dinhi. So, pasensya ta nga murag medyo anang abog o ang ato nga simbahan. Pero sige lang, inagkahuman ani o mawa naman po'y abog buhon. So, kunting tiis lamang ang kailangan. So far sa mga bayrono nato, murag kompleto na tungod kay ang mga hagnaanon ilado sa pagka manggihatagon. So, hatagan sa masipang palakpak ang mga tanan. Palihog, manindog. Ang Ginoo malaaka ninyo. Huwag ang panalangin sa Diyos nga magkagaom sa katanan, amahan o kang anak o kang Espiritu Santo, bukun sa adunda, kaninyo magbabilin diya kaninyo sa kanunay. Nahulog ng santos nga misa, dadanyo ang kalinaw gugma ni Kristo.